PaghandurawChannel. Hello, si DJ Handuraw ni, ang DJ nga sigig handuraw sa mga nangagi. Sigurado kung makakita ka ani nga video, makahinumdum gyud ka sa imong mga kaagi. Karon mga kahanduraw, mutan-aw tag video, pero sa dili pa nako ni i-play, palihog ko og subscribe sa ato ang channel, nya ayaw kalimot og like ani nga video ug i-hit pod ang notification bell para updated ta sa tanan nako nga mga video. Salamat mga kahanduraw! PaghandurawChannel. Karon mga kahanduraw, muadto ta sa bukid. Tara, ubani ninyo, mananaw ta sa humayan ug manguha ta og balanghoy. Ania ang video mga kahanduraw, palihog ko og lantaw.